Church, maayong gabi. Salamat sa Ginoo sa opportunity na iya kong gigamit pinaagi ni Pastori sa pagdala sa iyang balaang pulong ning takna sa kagabion. Church, sa na lang ko'y mga pipila ka minuto. So, dili ta maglangan gihangyo ko kamo sa pagpanindog palihog and please open your bible in the book of first timothy chapter 4 verses verse 16 first timothy chapter 4 verse 16 Church, ako na lang ang mubasa Palihog lang tanawa o sundan ninyo sa inyong mga Biblia and read it silently. Now in the book, in the book of 1 Timothy chapter 4 verse 16, the Holy Word of God says, Take heed unto thyself and unto the doctrine continue in them. For in doing this, thou shalt but save thyself and them that hear thee. Church, before ta mo padayon, magampu sa ta. Amahan na mong langit noon, Diyos ng labing balaan. Giday ka na pasalamatan ning takna sa kagabhion. Salamat Lord sa opportunity sa imong paggamit kanako pinaagi ni Pastori. Salamat o sab Lord sa imong mga katawhan nga ania ni ining kagabhion. Lord we pray ablihi ang matag-usah sa among mga kasing-kasing nga kami madinawaton sa imong balaang pulong. Nga among ma-apply o among ikinabuhi, isip Christian. Lord, nag-ampo sad ko, gamita ako, Lord, sa kahibulungan paagi. Use me mightily and give me exact words to deliver the message nga makaidipay sa imong mga kaanakan. Dalaygun ka sa walay katapusan. All these things I ask and pray in Jesus mighty name. Amen. Palihog magapanlingkod. Igala igsoon ang atong text. Sa 1 Timothy chapter 4 verse 16. Basahon ko sa Binisaya, Pagmatngon sa imong kaugalingon, Ug sa pagtulunan, Padayon diha kanila, Kaysa paghimo ni ini, Ikaw muluwas sa imong kaugalingon, Ug kanila, Nga naminaw kanimo. So, sa kanunay, Ang ginoo, Nagbantay, Nagpahimangno kanato, sa pagmatngon sa atong kaugalingon o sa pagtulunan. Church, nasayod ta na grabe na ka worst ang kalibutan. Adunay daghan mga relihiyon, but sad to say ang doktrina nila pinaagi sa buhat. Salamat sa ginoo na kita nakabalo nga faith ang kaluwasan Adunay daghan nagdala og Biblia Church dili tanan nagdala og Biblia iya sa Ginoo Una sa tanan bigala igsuon gusto sa Dios masabta nato kung unsa ang buot pasabot sa pag-alagad ng kaniya. Buot pasabot sa pag-alagad, higala igsoon, nagpadayon, umupadayon ta sa pagbuhat, sumala sa iyang kabubuton. Sa atong pagsimbah, sa atong pag ampok sa pagbasa sa Biblia o sa paghatag sa offering o sa pagkinabuhi matag-adlaw diha sa ginoo. Igalaig like soon, ang title sa atong minsahay ni Ining Takna sa Kagabiyon, The Reason Why We Need to Continue Serving the Lord. The reason why we need to continue serving the Lord. Higa laigson, aduna lang ko'y tulok punto kung three points. Ang unang punto, church, tungod kay wala gyud mahimo kung wala ang Ginoo. In the book of John chapter 15 verse 5, the holy word of God says, I am the vine, ye are the branches. He that abideth in me and I in him. The same bring it forth much fruit. For without me, ye can do nothing. Higa like so'n, klaro sa iyang balaang pulong. Kung wala ang gino'o, wala gitay mahimok. Ingon ang Biblia, ang gino'o sama sa punuan sa kahoy. Ug kita sama sa sanga kung kita wala nakadikit sa punuan, dili kita mamunga. Wala kita mahimo kung wala ang Diyos sa atong kinabuhi. Dapat, Christians, sa atong pagpaningkamot, unahon yun nato ang ginoo. Now in the book of Matthew 6:33, this is a common verse for us. The Holy Word of God says, "But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you." He got like so on, sad to see. na aduna tay kaigsuunan. So, dili ni ako ha? kasi mahalain mo sa ako ha? This is the word of God. Amen? Sad to see na aduna tay mga kaigsuunan nga sa ilang negosyo o tindahan mangkaha Once iblis sa ginoo, dili na sila makasunod sa ginoo. Masikan priority na nila ang ginoo. Claro, higalag soon, unahon nato ang kiharihan sa ginoo. Do we think kung atong unahon ang negosyo? Aduna pa kay panalangin, higala egsoon? We think nothing. Walay panalangin. Tungod, di una nato ang negosyo. Wala, takab, klaro sa pulong sa ginoo, unaho nato ang gingharian niya. O gang iyang pagkamatarong, ug tanan butang, ikadugang raon niya kanato. Now in the book, Philippians chapter 4 verse 19 The holy word of God says But my God shall supply all your need according to his riches in glory by Christ Jesus Sometimes he got like so on nilinata makasunod or makapokus sa atong Ginoo tungod sa kabalaka mabalaka ta sa atong mga panginahang lanun sa adlaw-adlaw pamahaw paniudto panihapun labi na higala igsuon kun aduna tay mga estudyante church dapat dili nato kalimtan nga god shall supply all you need all our needs sa atong kabalaka, Muratag, panlimutan na. Naklaro sa pulong sa ginoo. God shall supply our needs. All you need. Higala so on, all we have to do is to have faith in God. Now, point number two, igalag soon. Tungod kay tanang nahitabo o mahitabo sa atong kinabuhi, adunay katuyuan ang ginoo ni Ana. In the book of Romans, chapter 8, verse 28, the Holy Word of God says, and we know that all things work together for good to them that love God to them who are called according to his purpose higa like sa tanam butang mahitabo sa atong kaugalingon or sa atong pamilya gusto sa diyos atong mahibaluan nga maayo man o dili aduna siyay katuyuan ni ana higa laig like suon so kabalo naman ta nino ako lang gi example about the life of Job. Igalay gsoon, nakabaluta. Unsa ka kagrabi ang pagsulay sa kinabuhi ni Job. Try to imagine ang tanang kabtangan o ang tanang kahayupan, tanan na nga wala na nga matay, o ang pinakamasakit sa tanan, ang pulo niya kaanak, tanan na nga matay. Igalay like so on di lang kay kana. Gihubag-hubagan pa si Job from head to foot. Ugidugangan pagyod sa iyang asawa. Giingnan pagyod siya. Tungluha ang imong ginoo o pagpakamatay. Wow, kagrabe, kasakit. Gidugangan pa sa asawa ang iyang grabe na pagsulay. dapat igalaig soon. Bisa gamay. Wala. Wala madala si Job. He is still faithful and continue serving the Lord. Igalaig soon. Ang ginoo. God is perfect. usahay lang ta magmahay ta kung di iblis ang atong pangayoon kaniya patatong inumduman tingali kita ang adunay kulang adunay pagkulang now in the book of Jeremiah chapter 29 verse 11 For I know the thoughts that I think toward you, saith the Lord. Thoughts of peace and not of evil to give you an expected end. Higa like so on as Christians, We have no right to question God. All we have to do is to trust the word of God. Ang plano sa Diyos sa atong kinabuhi, Christians, are all good. Walay plano ang ginoo sa atong kinabuhi na dautan. are all good. Sometimes, if ado na tay mga panghitabo nga dili ta kasabot Just always remember it may be for correction. or to try us. Sulayan ang atong pagtuo sa Diyos. Para di murta mo paduol kaniya. Higalag like soon, as I mentioned earlier, kung aduna na tay pangayoon sa ginoo, nga dili dayon mahatag sa ginoo, man, manluod ta. Dili na dayon ta mo Higala igsuon ang gusto sa Dios. We still faithful and continue serving the Lord. Igalagsoon na anata sa ikatulong punto. On the last point, points. Tungod kay kita anak na sa Diyos. Amen. In the book of John, chapter 1, verse 12, this is also a common verse for us. But as many as receive him, to them give he power to become the sons of God, even to them that believe on his name. Kita giluwas na sa Diyos. Igala igsoon kana palangdaan sapat na nagibuhat sa Diyos ang atong kaluwasan, Kabalo ang gino'o, na dili'ta, makabayad, makatumbas sa iyang gibuhat ka na ito. unsa ang gusto sa gino'o? Padayon lang, still faithful, continue to serve God. Mauna na gusto sa gino'o, na kabalo ang gino'o, dili'ta, kabayad sa iyang gibuhat ka na Pat ang iyahalang gusto na kita makapadayon sa pag-alagad ka niya. Angay na kitang mualagad sa Diyos. Dako nga kaulaw sa atong kaugalingon higala igsuon. Kung dili ta, mualagad ka Just imagine iya pa pagkamatian, hila Hilabihang pag-antos niya kanato. Unya gamay lang higala igsuon na problema. Mupalayo na ta sa Dios. Dili na ta Christians, sim on us. Maulaw ta. kapila na balik-balik kapila lagi balik-balik sa Ginoo Now we still people ang continue serving the Lord sa na sa Ginoo na ang atong kinasingkasing kasing tibuok kinabuhi na alagaron siya wala na ang Ginoo nang hita na, na unsa pay atong buhaton kun ang pag-alagad kinasingkasing kasing na pag-alagad ngato kaniya We need to just appreciate what God did for us. Just to be called his son. Amen. Unsa ang pagbuhat, unsa ang gibuhat sa Ginoo? Giluwas ta niya. Para tawagon lang ta nga iyang mga anak. Igala like, so Ang atong kalibutan pipila lang nga giluwas ug himo anak sa Dios. Daghan sa kalibutan na anak sa atong kaaway nga mao ang yawa. Salamat sa Ginoo higala like, so napipila usata nga giluas sa Ginoo o gihimo iyang anak Church, we hope and we pray na aduna na kutlo o sabtan o sa iyang mga bu bala ang pulong nining takna sa kagabion once again church good evening and god bless us all